Pikas gabayan na 31 anyos ganagawa og bag sa naligo sa dagat na dakpan ni pinamungahan. Sus paita. Nangawat og bag sa naligo sa dagat. I-report si John Cato. XFM Police Report. Police Report. Yes, sa dakpan sa kapulisan sa lungsod Pinamungahan, kining usa ka 31 anyos lalaki human kini gipasangin lang nagawat nig bag adunay tulo ka mga cellphone dito ni sa may Kabyangon Seashore Public Beach sa barangay Kabyangon Pinamungahan, Cebu. Samtang kini mga biktima nangaligo nig dagat mga alas 5:30 ni kagahapon sa hapon, Hulyo 20, 2026. Kining dinakpan nga suspek ilang si Edmond Manggilimutan Tileron ulitaw, residente ni sa may sitio na Bunturan, barangay Kawasan, Alugin, San Cebu. Kining mga biktima mao silang alias Francisco 21 anyos, alias Jeremy 19 anyos o alias Michael 23 anyos, mga residente ni sa Purok Jess, barangay Bunga, dakwayan sa Toledo. Matud pa sa investigasyon sa kapulisan sa lungsod sa Pinamungahan nga samtang nangaligo kining tulo ka mga biktima sa baybayon, samtang ilang gibitay sa usa ka bakhaw kining ilang itom nga bag gigamit sa suspetsado higayon nga way nakabantay og gidala ang kining maong bag gisimbat ning adunay sud nga mga tulo ka mga cellphone o sa ka-railbing adunay violet ka casing nga adunay kantidad ni 10,000 pesos, o sa ka-Oppo Reno nga dark blue ang color kantidad ni 16,000 pesos, o sa ka-Samsung E7 nga dark blue usab nga kantidad ni og 7,000 pesos. Suban sa pagpangawat dali kuno nga midagan kining suspect paingon nga tos Kabyangon Elementary School apan gigoko dayon sa tulo ka biktima uban sa mga pipila ka mga concerned bystander. Naabtan gyud kining kawatan nga suspetsado gitugyan dayon sa mga responde ka pulis og nabawi kining tanan nga mga gikawat nga mga cellphone ug nabalik kadto sa mga tagiya kining suspek karon anas kustodiya sa kapulisan ug ikaya na kining kaso ga paggapangaw. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas. Yung katropa, June Catorix sa News. XFM. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.